Matud pa ni Apostol Juan, siya nga nagaingon nga siya anaa sa kahayag o nagadumot sa iyang igsuon, anaa sa kangitngit, bisan hangtod karon. Siya nga nagahigugma sa igsuon, nagpabilin diha sa kahayag, o walay kahigayunan sa pagkapandol diha kaniya. Ang inadlaw-adlaw nga pagkaon sa tong kalag nga mabasa sa unang Juan 2, tubling 9 og 10. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong sugilanon. Dako ng mga kakawian din bukid kini atong gisubay. Sa unahan, nagatungog kong may langob diha. Si Matilde magka nga itong gipangita. Ano niya matas bukid, Amanda? Imo raon yang may bawaan. Oh, Amanda. Nakakita ka ba sa ako nakita? Si Matilde. Ramon? Amanda? Masa inyo gibuhat din Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwa! Niya sa bukid si Matilde. Nganong niya magkadinay, Matilde? Oo, Ramon. Kamusta naman diyo, ha? Migo pa kag samot, friend. Dali, bi. Kamusta ka, Amanda? Matilde. Oh, nga numihila ka man. Hilom na. Natultulan na mo ni Ramon ang langob. Hustog yun ang akong nadungog ni Brihilda nga dito sa maong langob nagpuyo si Matilde. Gikulbaan ko diyang nakita na nako si Matilde. Tinuod yun nga gibati ko og kahadlok. Apan may duol siya nako og iya kong gigakus o gigakus ko usab si Matilde. Apan wa nako kapugni. Mihilak yun ko. Wa may angay kahadlukan din sa langob. Nakakita mo? Limpyo ang langob. Gawas pa, sakop ni siya sa yuta sa akong inahan nga patay na. Sa buhi pa sa pangakong inahan, pirmiming duha din Ani may mga tug o pila ka kapii o mapuyo sa midini sa langob o pila ka mga adlaw. Sa lagtod, ikaduha namang panimay kining langob. Amanda? Nganong imo man kinigibuhat? Nganong niya man kadinhi? Hinaot na magkasabot man ako. Dili gid nako madaog ang tinuod akong gipati. Ang tinuod gyud. Isulti na lang nako ninyo ang tinuod. Gisakitan ko. Bisan sa una ko pagpakaron ingnon. Apan sakit ko ka ang palandungon nga magminyo na di ay mo da. Sayot mong duha, Amanda ug Ramon. Labi ka na gyud, Ramon. Sayot ka gyud kung sa kanako ka mahal. Sayot ka sa Amanda nga nahigugma ko ni Ramon. Apan unsa man akong mahimo? Ikaw mo'y kipili sa lalaki nga gihigugma o kimahal ko kaayo. Pero mawara ni. Sayod ko mulabay ra ni. Kung mawa na ang kasakit nga kung kipati, mabiya na ko dinhi. O tingali, mutambog ko sa inyong kasal. Matilde. Nga naman di ay, wala ko ninyo i-appeal sa invitation. Ikaw ang bridesmaid? Oh, bridesmaid. Ako gyud. Masugok gyud ko kung magkuha maglain. Dili kani ko ninyo kuhaon nga bridesmaid. Parangon tagid mo.
Bantay gud mo na ako. Friend? Friend? Ramon? My love? We, kabak ikaw. Bitaw, Ramon, may mo pa nga maglakaw-lakaw ka? Ayaw na sad palayo kay seryoso ang tuyo na ko sa kong amiga. Oh. Amanda? Oh, Ramon. Ayaw lang palayo. Oh, sige. Arin ako. Ato ta dito sa kong higdaanan. Dali, friend. Mauni akong higdaanan, friend. Kompleto, oh. Tuloy gid kaunlan ug may mga tandayanan pa ko. Naay muskidero, naay lutuanan. Basta kompleto. Dili ka na mo eskwela? Dili na. Matilde. Maugyapon ang katarungan, friend. Maugyapon ang hinungdan. Sakit ka ayo, Amanda. Pero sa ako nang kiingon, mawara ni. Pero samtang dili pa na ako madaog ang sakit na akong kipati tungod ninyong duha ni Ramon. Ano lang una ko din tingali mawara kini sa adlaw niya sa inyong kasal. O grade na akong maparog. Kay dili gud mahimo nga lain ang kuhaon ninyong bridesmaid. Gibati ka kahadlok na ako, Amanda? Ha? Ug mao ka nang niya ka karon. Nakikita ka gud ako. Pero ako mahibaw nga no, ug sa katarungan nga nahadlok ka na ako. Nakatag-an ka. Oh, gibati ko gadlok O lagi, nahibaw ko, anak. Pero unsa man lagi ang katarungan? Mismo gikan sa baba sa imong iyaan. Oh, si Tia Brihelda? Dito siya sa among bahay. Nakikita siya ni Nanay Tarsila. Nagunsa man si Tia Brihelda dito sa inyo, ha? O nganong nakikita man siya sa imong inahan? Unsa man iyang tuyo? Gipasidan-an niya si Nanay Tarsila. Unsa man iyang gipasidaan ni Tia ngadto ni Manang Tarsila? Namiligro ko no ang among kaminyoon ni Ramon. Tungod kay matod pa kuno nimo. Dili gid ka makatugot nga dili nimo maangkon si Ramon. Makasalod dili kami si Ramon. Nanumpa ka kuno atubangan ni tiya nimo Brihilda. Nga imog yung angkunon si Ramon. Sukad nga ako kining nadungog mismo sa imong iyaan. Wa na ko mahimutang, Matilde. Sulti ko tinuod. Palihog maluoy ka nako. Kung igsuon ang imong pag-ilan nako, dili ko mutuo nga ingon ba ani ang kadautan sa imong tuyo nako. Gawas pa sad ana. Misamot ang gibati kong kahadlok nimo tungod kay unsa man, Amanda? Sa akong paminaw sa istorya sa imong iyaan. Murag itugahan ka og gahom. Makapalihok ka kuno og mga butang nga dili nimo hikapon. Makapalihok ka og mga butang bisan sa imo lang tinan-awan. Makapalihok ka og mga butang pinaagi sa sinyas o kumpas sa imong mga kamot. Matud pa ni Tia Brilda nimo ngadto sa akong inahan nga mangtas ka na kuno kaayo. Pusa sayo na kaayo nimo ang pag-ilog ni Ramon nga rin ako. Tungod lang sa imong abilidad. Unsa kini katinuod?
Makamao ko sa may ka. Sayod ka, anak. Wala ko ka na itago ni mo. Upisan nga to sa eskwelahan. Gitago pa na ako? Friend? Bahin sa gisulti sa kong iyaan, bahin ninyo ni Ramon. Niagod mo karon din sa awa ang edapit sa bukid. Kung madautan kong laraw ninyo doha, kipatay ka na unta na ako aron mailog na ko si Ramon kay kanimo. O di pa, kipamatay ko na kamong doha kay gisakitan ko ninyo doha. Gipili ganin ako nga magpalayo aron matambalan ang samad-samad sa akong kasing-kasing. Maningkamot ko nga makabangon ako. Matilde. Tinuod pa yun? Misulti anak si Tia Brihelda nga to sa imong nanay Tarsila? Oo, Matilde. Kisa may suod mong hikala, ako si Tia Brihelda. Kisa may suod mong hikala, ako o si Tia Brihelda. Ikaw, Matilde, ikaw. Ako may tuhui og dili si Tia Brihelda. Nituo ka ba na ako? Sagdilan ko dili ka mo tuon ako. Kaya nagpasabot man nga ang tanan ni mong gipakita ang kaayo na ako. Pagpakaroon ingnon lang. Ikaw ang akong gituhuan, Matilde. Ikaw. Salamat, Amanda. Salamat. Dali kay kakson ko ikaw. Amanda. Basta, dili tinuod ang tanan akong nabati. Kung tinuod nga misulti kud ana si Tia Brihelda, dan pulos mga pakak ang iyang kipanulti. Wa ko masayod nga nung iya kining gibuhat na ako. Namakak ang akong iyaan. Namakak ang akong iyaan. Unsay pawis imong inahan sa gisulti sa akong iyaan. Gipasaligan ko sa akong inahan. Dili ko na ko anging mabalakan nimo. Tungod kay andam nga manalipod si Nanay Tarsila patok nimo. Kapait sa akong kahimtang. Ako pa ang nasakitan. Ako pa nag-anto sa kapdo sa akong dugan. Ako pa gidaot pagibutang-butangan. Adto na mi, Matilde. Wa ka ba kilaay sa mga resulta mi si Amanda Ramon? Nalingaw ko sa palibot, Matilde. Nahibaw ko nga nahibaw ka usap. Kung nasa'y toyo ni Amanda na ako. Kalimti ka to. Kay dili ka to tinuod. Ayo-ayo mo. Panggaag mahalag yung tao ng akong hikala, ha? Dili na mistil nga sultihan pa ko ni Ana. Nag-awas-awas ang akong gugma o pagmahal ni Amanda. Adto na mi. Adto na mi, friend. Pag-amping. Sige na, lakaw na mo. Adto na mi. Nagluha-luha ang mga mata ni Matilde sa amo ng pagbiya ni Ramon. Og neto higay una. Wa ka ginamtikdan siya mga reaksyon, Mama Amanda. Ang akong namatikda ni Matilde nga matinud-anon kaayo siya og labaw sa tanan. Buutan si Matilde og namakaklang ang iyang iyaan nga si Brihilda. Maayo mo dasi ang papel si Matilde. Ana. Kinsa man na?
Maayong gabi. Kinsa ka? Pila lang gani ka adlaw nga nawa ko din Kana. Klaro hagyo ko pag-ayo. Matilde. Traidor ka, Brihilda.